Hello guys, mag-road trip na sa Takaron. And this time mag-road trip ta from Limkit Kay padulong sa Upper Bakasandig diri sa Cagayan de Oro City. Same pagyapon akong tingo guys. Mula pa sa Conolian kay grabe akong ubuha itong last week. Ubanin sa ninyo karon sa atong paglaglaag. Tara, let's go. Morning Limkit Kay Center guys. Time check, it's 2:50 sa kahaponon. Nasa Pika Shopwise. Sila pamisbi sa ilang tanong. Ingani ang weather karon, no? Medyo makulimlim. Adi unahan, all homes. Today is Saturday. Sugod pa kaganya buntag, ingani ng weather. Medyo ngit-ngit. Gloomy. What gloomy ba tawagan na?
Klaro pa ba na ninyo dyan guys? Dili tapi kasagi. Dari 23rd. Excuse me po. Straight ka. Morning Lourdes College guys. May klase kay Sabado man. Ano litro mong kag-break? Ay.
Makasandig atong destination. Kasandig Elementary School. Alright. Time check, it's 3 p.m. sa hapon. Magpasalamat ko sa mga gatanaw sa akong buwan, sa akong videos, and sa mga ga-subscribe pod. Katong mga bago nga subscriber na ako, welcome sa akong channel, sa Mabuk TV. I hope nag-enjoy mo sa mga videos. Salamat. Daot kining dalan dire. Slow down.